siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Napaw, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw na may kalaga Biyernes, katapusang adlaw sa simana. It's a 12 ng bulan sa Setyembre 2025. Kumusta ito mga sukis kanginan, mga suki na ito tigpalubay. Sa gyapon kami nag-out ka na, kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi, samtang mag-uban na samtang may kanan. Ikan ini mga orasan na ito sa oras, alas 9, karong kabuntagan. Alang siyempre sa mga balita, informasyon, mga katingkaran, putaran ato may galang palasawan ini sa kapin 2 ka oras 2 katak na natong panagkuyog-kuyog on air ini sa 90.7 Love Radio o sa ato ang Facebook page ang June Bersamin Isyu sa Masa. Dagat ang mga higala katagang pagtagal karong adlaw bisan o katapusang adlaw na sa simana. Tawag kay daghan kaayong mga panghitabo kinahanglan natong masayran mga ideya nga kinahanglan nato mga higalang mahibaw-an labi na sa dagan karon sa ato ang panggoberno ug panggamanan na unsa naman posible nga naay may tabo nga dakong lihok protesta mahigala ugmang adlaw Sabado dito sa Kauluhan. Naapoy ingon nga target nila ang September 21. So wala kasunod-sunod na ni mga galang mga protesta, no? Kutay nini ang mga pulis nangandam pod mga kaigsuunan. Right? Labaw sa tanan adlaw karon nga Biyernes. Unang adlaw sa tuang weekly draw. Ayan, sa tuang may galang papromo, huli kaday, huli kadong, daog kag brum-brum. Right? So naatay 5 ka mga winner. Ako ning bunoton, dere, para makita sa kamera. Ako ang bunoton. Dapat makitaan nga ako gyud ni bunot mga kaigsuunan. Kay delikado, magduda unya ang ato ang mga listeners. Binuang na dyan. Wa na'y kalainan sa DPWH. Matik na ang winner nga kontraktor. Walay matik-matik ni dali. Ag atong pa-promo, bawal ng matik. Di na maayo ng matik. Murata nag DPWH, matik na ang mga kontraktor nga mudaog. Automatic na ba? Ang kontraktor nga mudaog.
atik-atik na lang ang bidi. Pero bunoton yun nato. Natay 5 ka winner sa to ang weekly draw unyang taod-taod mga higala. Ang nakapanindot ani kay kung mudaog mo, no? Forfeit dayon, forfeit dayon, dili day. Ihatod. Okay, ihatod man walay forfeit. Ihatod nganha sa inyo hagyong ganghaan ang inyong nadagan. Ginagmay lang. Grocery packs lang mga kaigsuunan, pero at least no, ihatod man din di na mo mugastog pamiliti, di ba? So atangin na ninyo karon taod-taod kay naatay raffle ana, no? Alang ato sa tuag nga mga suki sa kahanginan. Alright. Ipila sa tuag nga mga hisgutan karong buntaga mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Congressman Saldico duda nga dili mahimong patas ang Independent Investigating Commission nga pangunahan ni Mayor Magalong labot sa flood control scandal. Posibleng mahimong sacrificial lamb gyud ani si Saldico. Isyu sa masa. Isyu sa masa. President Ferdinand Bongbong Marcos na mahayag nga walay politiko nga maapil sa Investigating Commission labot sa flood control scandal. Kung saan tanis magalo nga dako maning politiko, tanggalo na po. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senador Ping Lacson aksyon og kabaraka nga posibleng mailis na pod ang bag-ong liderato sa Senado ni Tito Soto tungod sa kanipis sa numero 59 lang kuno ang numero. May pang numero nipis pero ang ilang naong burag baga gyud. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang DILG Secretary Junvic Rimulya kumpiyansa nga dili may tabos Pilipinas ang may tabo karon sa Nepal ug Indonesia. Pero ang mga sundalo pulis ug tanong gipabantay na niya. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtanggal kang Senador Marcolita sa Blue Ribbon Committee gidudahang adunay kalabutan sa pagbulgar sa mga diskaya sa pangalan ni Saldico o Speaker Romualdez isip utok sa anomalya sa flood control project. Pastingan. Pag SOP sigig mention sa mga pangalan pero pagkabulabog gusto nang taguon ang ilang pangalan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pag-shutdown sa Congress gisugyot sa pipila ka mga ekonomista o anti-crime watch tungod sa massive corruption. Musugot kaha ang mga buaya nga pastingon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa langyawng kabaybayunan, abogado ni kanhing Pangulong Rodrigo Roa Duterte na mahayag nga dili na mabista sa ICC ang iyahang kliyenteng kanhi presidente sanglit dili na kini makahinumdom sa mga panghitabo o bisan ngadto sa mga miyembro sa iyang pamilya. Unsaon pagkana nila himuon pa siguro nilang tinapa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada guman pa mga igala, may magalangkob sa tuang panagkuyog. Dinhi sa programang Isyu sa Masa. Subli unta, adlaw karon nga Biyernes, katapos ang adlaw sa simana, September 12, 2025. Nagihapon ato ang mga panghinaot din nga nakatigom-tigom mo para sa weekend. May trabaho ng weekend kasagaran. Uli sa pamilya kadto mga naas probinsya na ningkamot. So ato ang mga higala nga ay paabot nga kaninyo pag uli ninyo unya Biyerneson, ingat jud mo permi kay kanang Biyernes rush hour gina
kanang Biyernes mga higala, di man na hour ng Biyernes, day man na, nganong gitawag man na ilang rush hour, kay human, trabaho mo uli dayon magdali-dali kay gimingaw na ni Mrs. Ang uban po magdali-dali ug uli mga higala kay basig gisungkab na si Mrs. Ang uban magdali-dali kay si Mrs. basig nagpasungkab po. Magdali-dali ug uli mga kaigsuonan. Ayan. Una ko maambak kadto sa mga isgutanan mga higala tungti sa ko ninyo nga timbayaon ako ang ato mga sayo pa kaayo no nagpalanog sa ilahang mga greetings asa naman ni DJ Sweetheart nawala man kalit nawala og kalit ang kini nga tuang kwan ni shutdown ra magkalit DJ Sweetheart non sa man so may nitabuan di naman ako mag-greet tong ato ang mga kuan mga nagpasupot sa ilahang mga greetings ayan ibalik na ako ang usaw-sahon si Noel Recentes good morning din sa Davao Green Hills Subdivision Katalunan Pequeño Boss Chin may buntag Nits Miyon Tanosay Jennifer Tugutan Good Friday tanan naminaw gikas Purok 11 Kupay Barangay Bago Usyero dool rata Nani Chel Obenke may buntag didapita sa may Lutaw corner Rizal Turil Rasay Turil atong dakbayan sa Davao labi na siyang mama si Baludoy Papa Baludoy Ogros Bingki yang mama Bobby Narbay may buntag didapita sa may Bahada Gina Constantino Bungbong maayong buntag sa isyu sa masa Bernie Dumugo musta naman kada Bernie Naghana siguro karogi kondisyon din na. No? Si Charles Sanico, good morning. Kumusta man ang mga kuan din na sweater ni Naknak din ha? Pertigid mang latos. Alright, 58 minutos ang kalabay human ang alasay sa buntag kang Chocories dapita sa may Shrine Hills, Matina at Dakbayan sa Davao. Maayong buntag po, no? Mga taga-shrine na halos tanang mga transmitter, mga higala sa kanang shrine. Ang mga transmitter sa mga broadcast radio station. Kay kanang Shrine Hills, ang pangalan supposedly ana, wa ko masayop, Broadcast Avenue na siya din ha. Pero burag wala man kaayo gigamit ng Broadcast Avenue kay Shrine Hills. Kung mabalhin na ng shrine dito sa Samal, tungod kay naana dito may galay gihimo no nga shrine, balhinan ana kay himuon na mga higala din ha og commercial area anang gitukuran sa shrine daw din ha sa Shrine Hills Matina. Adi na natutawag og Shrine Hills kay di ana shrine, di ba? Balhin naman ito sa Samal. Gilbert Jess, good morning din na. Juvenal Burjos, og atoa din ang mga suki sa kining mga ka-ISM, no? Mga ka-issue sa masa, mayong buntag ninyong tanan. Alright, derita mga higala, sa mga isgutanan, kay maunay gipaabot sa to ang mga kaigsunan. Wa pa manginit mga higala ang lubot ni Tito Soto sa lingkuranan isip Senate President mga higala. Murag nakabato na og linog. Tungod kay naa kuno mga higala karoy kining gitawag og recruitment sa mga senador. Giangkon pod ni Senador Ping Lacson tungod kay ang ilang naangkon as bag-ong majority 15 lang mga higala, ang minority siyang pakabuok. So kung mobalhin, plus minus man Kung ma-minus sa mo plus na dito spikas. Ana man na mga kaigsuunan. Dito po sa Kongreso, grabe po daw nirekrutay dito sa mga congressman. Aron ilis na mga higala si Tambalos-los. Katong mga naka-tayam-tayam sa lideratong Tambalos-los, moingon nga, dili ko na may tabo. Pero, grabe na rong recruitment og mga, kinamangay, sa mga congressman para mailisdan mga higala sa Tambalos-los. Pero, dili sa focus ta mga higala sa kining Kongreso, ay sa Senado.
tungod kay mismo si Senador Panfilo Lacson nagsulti, nga basig dili manginit ang lubot ni Soto, mga kaigsunan, kuditahon na pud siya tungod kay nipis kaayo ang ilahang na angkong numero sa ilaha sa diyang ilang gikudita si Marcolita og Chis Escudero. So iyaha ko nung gimaymayan si Soto na di magpagahi-gahi sa iyahang ilong, bahala gahi na iyang bungot, iyahang bungot, di gyud magpagahi-gahi sa iyahang ilong, di gyud daw tagaan og mga juicy committee, influensyadong committee, kining hibiling siyam nga naa karon sa minority, particularmente na iyahang gipunting si Joel Villanueva. Aron ma-secure ko ang liderato sa konseho. Sa Senado. Kani mga higala si Soto, wala na ni. Gimakmak na ni pag-ayo karon ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga. Batanon pa kay ni si Barsaga. Gihagit ni Barsaga si Soto nga kung tinuod ang imong ingon nga independent, nganong magsige ka magtapion ana ni Tambaloslos og ni Saldico. Nganong magsige ka magtapion? Kani si Soto, maugod may mahimo mga igalang mitsa paingon sa kalautan sa iyahang pag-umangkon nga si Vico. Mahimo gyuning binignit ni si Vico, mga kaigsunan, pag-abot sa panahon. Kay karon pa lang daan, mas nitaas ang kredibilidad sa mga diskaya. Human giistorya nila ang tinuod nga nahitabo sa flood control project under oath. Og niangkon nga apil sila nga nakasala tungod kay apil sila nga nakapahimulos sa trabaho sa taga-DP o mga congressman. Kita mga Pilipino, ingon ani na. Basta mangayo og pasaylo muangkon nga nakasala, dali ra kay ta makadawat. Pero kaning mga tao nga nakit-an na nato nga klaro kay nakasala, pilit pa mga higala nga tabunan sa ilahang mga kauban, pilit pa mamakak, atubangan sa mga Pilipino, musangot kalagot ang katawhang Pilipino. Maulay na itabo sa pagkakaroon. Tungod kay abaga diskaya mga higala, kalaban sa politika sa mga Soto, particularmente na ni Vico Soto. Ni angkon nga nakasala sila, nagsulti kung unsa gyud ang nahitabo anang flood control under oath. So nahimo ron sila mga higalang credible. Kay sila mismo wa man po nila gi-excuse, wa man sila mga higala ng hunaw sa ilahang kaugalingon, labot sa salaod nga ilahang nahimo nga nakatabang sila og kawkaw sa pundo sa gobyerno, nakapamalit sila mahalon nga mga sakyanan mga higala ngadto sa gawas sa nasod. So, tungod kay niangko ng mga diskaya, ang mga Pilipino, mura mga higalag na-relax ang ilahang pagbati ngadto sa mga diskaya. Ulo na po gihapon ng kalagot. Kala bang istorya nga kamo, nagpakasasa mo din na, nagpahimulos mo din na. Samtang daghang mga Pilipino naglangoy-langoy tungang gabi is baha. Kay gisinampang ko ninyo ng mga flood control project. Pero ang kalagot sa mga Pilipino karon, mas napuntirya mga higala ngadto sa mga taga-DP ug mga congressman nga dili gyud mo angkon mga higala nga nangawat sila sa kaban sa gobyerno. Kung pating laguta mga kaigsunan, ani mga Pilipino ngadto sa mga congressman nga di gyud nila mapasaylo. O sa tan-aw karon sa mga Pilipino, ang susi nining tanan, batok anong mga opisyal natong di mga angkon, kaning mga diskaya. Tungod kay sa tan-aw sa mga Pilipino, kining magtiayong diskaya, mauni nagsulti og tinuod. Dili para mga congressman, mga
empleados BP, dagway palang mga higala, but-buto na kayong nato. Oh. Why pagsalig, why pagtuo ang mga Pilipino sa ilaha. Pero sa mga diskaya, kay makita man nato sa investigasyon ni Marcoleta mga higala, nga kuan ka lang dire-diretso ang istorya. Although, makaingon ta nga naapoy siguro uba nato nga kaludahan sa istorya, pero halos tanan nilang istorya mga higala. Makatuo ang mga Pilipino nga maugid to ni tabo. So, migawas karon nga mas credible pa hinoon ang mga diskaya kontra mga higala aning Vico Soto kuyog sa iyahang uluan nga gasigi lang mga kaigsuonan og istorya wa mangani maka-undero. Ha? Awaton pa mga higala sa mga diskaya. Ha? Tumakbo kami sa Pasig kasi gusto namin matulungan ang lugar namin. Oh, kasi kontraktor kami. Oh, malaki ang maitulong namin. Ha? Imposible naman na gawin namin yung mga kabulastugan sa construction dito mismo sa lugar namin sa Pasig. Andyan lang yung mga kapitbahay namin. Di ba? Pero tingnan nyo si Vico Soto. City Hall lang, 9.7 billion ang budget. Wa na ilaing proyekto. 9.7 billion ang budget sa City Hall sa Pasig ni Vico Soto, mga kaigsuunan. Oh, ang mga taga-Pasig karon nakapakong na. Nga kana day si Vico Soto, gigroom di ay na ni Yoyo, kay gusto himuon niya presidente or vice-presidente sa 2028. Kay nag-float nag-istorya nga mas taas siya kuno og trust rating ikumpara nila Hontiveros, Laila de Lima, Lini Robredo, Tambaloslos, mas taas kuno si Vico Soto. So halos iingon na lang niya nga si Vico Soto maoy ang ngayon mudagan himuog standard bearer. Unya usaon taman ni seleksyon na gusto man pud ni mga higala magpresidente. Ha? Gusto man po ni magpresidente. Si Tambaloslos, gisugal niya iyang karir. Ha? Iyaha mga higalang ipangharbat ng kwarta din ha sa kabans gobyerno para lang mahimo siyang presidente. Grabe iyang panuhol. Para lang mahimo siyang presidente. Uya usaon tanaron. Oh. Now, kani si Tito Soto. Gigamit naman gud ni siya ni Tambaloslos. Ang iyang amo si Tambaloslos eh. Di ba? Tanan niyang desisyon mga higala. Una niya nga himuon, iyahasang konsultahon si Tambaloslos. Maunay na itabo aning Tito Soto. Karon taon-taon, ato ni balikan mga higala. Manamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Isyu sa masa! Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na may kala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Basa, samtaon sa minutos na nakalabay. Human, ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang paring Ricky Cinco. Epipanyo Generana Jr. Good morning. Pamilya niya, Generana Maria Teresa Abalayan. Asa man ni dapitan taga Takunan. Dias Takunan di ay. Demetrio Torifel, good morning. Check lang. From Central Julayli Compound, Barangay Binugaw. Oy, kumusta mo din na mga taga Binugaw? Isagani, Labostro Mapili, may buntag, Nel de Leona. Si Ruel Senior Diaz, good morning sa may Lumikad Compound, netong dakbayan sa Davao. Ma'am Elare Kyotso, good morning po din ha. Naghana mo din ha ang nag-kwalkero taon ha. Ato ang may galang bunoton, duha ang ako ang bunoton. Pero 5 kada semana, 5 ni mo daw. Duha unya ko bunoton, then pagkasunod nga gap, magbunot na pug duha nga winner. Then last gap na ay isa nga winner. So 5 tanan. Duha-duhaon tani. No, lisod ning mabuhitas kalibutan nga mag-inusara dapat duha-duha gyud, di ba? Para matugpas sa mga Tagalog na ay kaagapay. Oo, na ay kaagapay. Alright! Doon na magkakalag 13 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, si Soto, sa ato na may galang na isgutan kagahapon, dili siya mooyon sa sugyot ni Marcoleta nga ipaubo sa Witness Protection Program. Ang magtiayong Biskaya tungod kay importante ang ilahang mga testimony dapat masecure. Dinhi na mga higala mugawas tong ako ang gisugyot kaniadto. Kay nag-under oath naman ng magtiayong Biskaya. Dapat ipaubos na sila mga higala sa deposition taking. Para og mapalit na ni Tambalosos na mga Biskaya, wala na, tapos na. Kay naa na sila ipag-testify sa ilaha mga higalang sworn statement. Because ubos sa to ang kining balaod, kanang affidavit, kanang sworn statement, kung di na nimo matestifayan personal nga tos korte, mere scratch of paper lang na. Pero kung ipahinabo nimo ang deposition taking, bot pasabot, i-advance og testify mga higala na, kanang ilahang mga affidavit din ha, bisan pag mapalit ng Diskaya, bisan pag patyo ng Diskaya, bisan pag madisgrasya ng Diskaya, dili na mga higala mawala ng ilahang testimony. And it is already admissible mga higala, part sa gitawag nato og record, no, sa ato ang korte paraan ng kasuha. So dapat na ay deposition taking dayo nga himuon ana. Wa ta kabalo, daghan kwartas tambalos-los mga higala. Wa ta kabalo. Mapalit man, mamatay man, madisgrasya man, mulayas man ng Diskaya, wala na, tapos na ang ilang pagtestify sa ilahang affidavit. Dili na mahulog nga mere scratch of paper mga higala ang ilahang testimony. Maunay may tabo din ha. Now, ang kaning Senate President nga si Soto, nganong dili siya musugot nga himuog state witness ang mga Diskaya, nga with all the attributes to become a state witness mga higala is present diha sa mga Diskaya or are present sa mga Diskaya. One, dili sila ang most guilty. Kaysa istorya, pag abot sa binahinay sa kwarta sa lamisa, dako kayo kang congressman, dako-dako ang sa mga taga-DP, ang ilaha medyo gamay-gamay. So pag abot sa kwarta, dili sila ang number 1. Now, pag abot sa plano mga higala, aning mga binuang proyekto sa flood control, dili man sila pwede mahimong initiator sa plano. Because ang kining fundings mga higala nanukad sa Congress. Ang Congress na kabalo kung ma-approve o dili. Ang Congress mo nag-propose para ana nga budget. So meaning, ang congressman mo number 1 ani, ang implementer nga DP, otro po na, di po na may tabo ng project kung wala ning DP mga higala.
So ang ilahang gihimo, gigamit ang kontraktor nga maoy mo execute mayagala sa produkto as a matter of policy. So meaning, ang mga kontraktor was reduced to a mere tool, mga kaigsuunan, aning trabaho ani. Ha? Kaya kung di sila musugot, i-blacklist sila, di sa taga-agkuan, mamatay ang ilahang kumpanya, ha? Ang tawag na ito, constructive killing sa mga kontraktor. Di katagaan o project para maundang ng imuha din ng construction, kaya wala kay ikasweldo ngadto sa imuhang mga tao. So, mao na giingon sa kanta nga, killing me softly. Ha? Killing me softly. So, siyempre, ikaw kontraktor, gusto pa ka nga mabuhi. Gusto po ka nga manginabuhi. Gusto ka nga mabuhi pa ang imuhang kumpanya. Musubmit ka na lang sa gusto sa mga congressman o taga-DP. So, can it be kini mga higalang circumstance of uncontrollable fear or irresistible force? Yes, it might be an irresistible force. Because ang kini mga higalang uncontrollable fear o irresistible force, these are factors na pwede ka ma-exempt, in fact, sa kining criminal liability. Because nata mga higalay legal principle na ginasubay sa criminal law. An act done by me against my will is not my act. Pero establish sa mga diskaya nga ang iyahang act against their will. Di ba? Namantana, actos mi inveto, factus non est meus actus. An act done by me against my will is not my act. Di ba? Lepod tong actus non facit trium, nisi min sitria. Unsa man po to, DJ Sweetheart? Lepod to. Pero kanitong gisgutan din exempting circumstance. Nga naani siya mga higala, an act done by me against my will is not my act because of that irresistible force or uncontrollable fear din sa to ang criminal law. Di ba? Naa ba ni? Din sa mga diskaya. Present ba ni sa sitwasyon sa mga diskaya, mga higala, nga napugos sila? They were being reduced to a mere tool. Tool for corruption aning mga congressman o mga taga-DP? Probably. If not, dili na to pwede padaplin mga higala nga less guilty sila ikumpara aning mga congressman o kini mga higalang mga gitawag na to opisyal sa Department of Public Works and Highways. And therefore, kani akong ginahimo karon, gusto lang nako i-establish mga higala nga pwede sila mo qualify aning gitawag na to witness protection program. Because they're telling the truth. Ikaduha, ang ilang testimony, importante kay mahigala o posibleng mahimong susi aron mga bulabog ning transaksyon na ni. Matudlo o kinsay utok mapanubag kung kinsay dapat manubag. Taod-taod ato ning balikan. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBI. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin.
Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa... Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio! Balik na may dito sa Tumalagkuyog sa 90.7 Love Radio. Issue sa masa. O kanyang alagad bata-bata, June Bersamin. Una na may tinos minutos sa Nikalabay humanang alas 7 sa buntag. Una tao padayon sa issue mga igala. Dalikatan tala sa nigbunot ng ato ang winner. 5 ang ato ang winner mga kaigsunan. Kaya kung gigunitan, drop box ni. Magbunot sa ko og duha. Unya na po ning duha, then usa para total 5. Grabe man po ni si Inday Kubal-Kubal maka papilit ang daot man atong kuan ani. Si pangalan ani kining so man ni King Tip. Ayot lang ha. Kaya ako aling magbunot lang sa ko. Para sa tuang weekly draw ni. 5 kabok ang mudaog may gala. Ay mo kabalaka kay kanang pliti-pliti wala problema. Akong ipahatod nga sa inyo kay naaman ni address inyo coupon dere. Naa po telephone number. So ipahatod nako ang inyo ang nadagan. Ayaw na mo ka problema nang di na ninyo makuha kay mao ni mauna, no? So para way bias dere sa ubos parang oy, di ta makakita mga igala nga magbunot, Kay ay mo kabalaka. Ayaw mo kabalaka kay anad ko anang mag-istorya nga magkuot. Ayaw kabalaka nga basig lahi na yung makuotan na dyan. Anad kaayo ko anang mag-istorya nga magkuot. Gina Constantino Bongbong. Good morning din ha. Kaya may istorya nga magkuot. Ang hawad ana ang mga konduktor. Samtang nag-istorya sa pasayro, nagkuot og pangsinsilyo. Ako, anad ko anak kanang magsige istorya niya, magsigig kuot gani, agaray. Arsolito Gimara, good morning da. Revina Balio Cloma, good morning. Di ko mo tanaw Abi pa lang, sindikato niya itong trabaho, bratanik taga DPWH, ready-made na daan ang daos bidding. Adi tao sugot anak kagamay aning kuana ni nya kauman binuangan pa. Coach ako una kajut lang kayo. Kanang isyu ni Soto unyang taon-taon tiwasan ta na may gala kay nindot kayo na, no? Sige na siya pangalot siya ang bigote. Alright. Kakoto og isa. Huli kadong daog kag brom promo na to. Agato ang first winner mga kaigsunan. Tangi nagpalakpak na di sweetheart. Wa man tay palakpak imong gibutang diri. Puro man ni kantsaw imong sound effects diri. Way lain mga kaigsunan. Si Armando Caballes. Armando Caballes. Residente di na nagklaro ning mata si lolo diri. Balyok, Davao City. Naa siya cellphone number diri ako yung ano na para sa maghatod sa imuha din as premium ni mo Sir Armando Caballes Balyok, Davao City. Di lang ako mention ni mo hang cellphone number dire kay basig daghan ng text meet ka pag abot sa panahon na patyan ka si mong asawa. So mo na first winner. Kaduhang winner. Inanayon na to kay basig matagak ni. Uot na punta samtang mag-istorya. Pagkagilok aning trabaho ani kanang magsigig kuot nga mag-istorya di gyud makabantay ba. Mupiyong na lang ang matas kalami. Ikaduhang winner. Yara, good morning da. Onen Sininyo. Sa maning uban lang siya si Honeybee. Musta man ka diya Honeybee, Unya makapawala sa katugon. Kayot lang. Dara, baliktad mo ni. Alright. Ikaduha na tong winner karong buntaga. 5 tong winner karong buntaga Wailain si Real Casio. Real Casio. Purok 5 Barangay 37-D. Barangay 37-D. Good morning niyo diya. Dapitan ng 37D. Si Real Casio. So, nanatay 2 ka winner. Di ko saan ibalik. Pero kani, pwede dyan po ni Mudaog sunod simana sila. Ibalik ko ni Unya na. Kaya basig ibalik ko ni Ronya. Mabunutan dyan po na ako. Nakaduha sila Mudaog. Pandama yung trabaho, anak. Basig maparihat aning trabaho sa DP.
Ako lang sa ning ibutang dere. Kay mo ni ihatag nako sa tig-deliver. Mo na ang nidaog. Kunya tawon, napay tulo na tong bunoton mga kaigsunan. Dinhi sa atoa nga huli kaday, huli kadong daog kag brum-brum papromo. Alright. Balik pa sa mga issue, mga igala, 26 minutos na nagkalabay, human ang alas 7 sa buntag. Si Casno ni Peroy din na sa UBI, Ulticon Builders. Good morning ninyo din. Alright. Kani si Soto? Nganong dili niya mga higala dawaton as state witness o ipaubos sa state witness subay sa rekomendasyon ni kining Senador Marcolita ang mga diskaya mga higala. Una, kay kalaban ni sa iyahang pag-umangkon nga iyahang ginagrom nga mamahimong presidente o mudagan standard bearer sa 2028. Ikaduha, probably kay sige siya mga higalag konsulta sa tanan niyang desisyon sa Senado ngadto kang tambaloslos mao na sugyot ni tambaloslos or mando. Di na sugyot, mando ni tambaloslos nga ayaw lang ipailalong sa witness protection program. Aron nga muundang na, mahadlok na, haron di na mulala ang iyahang gipanulti against sa mo ani Saldico. So, ang gihimo karon ni Soto, adi siya musugot pod. Kaya mo man ang order ni tambaloslos. Now, niingon ni ron si Congressman Barsaga, asa naman na ron imong giingon Tito Soto nga independent ang Senado? Nga tanan nimong desisyon, ginakonsulta man nimo anang tambaloslos. Mao na karon din. Asa ang imuhang gipasalig nga independente ang Senado? O kani mga higala karong isyuha nga daw sunod-sunuran kang tambaloslos ang Senado, maulaw ni uban nga mga senador din posible nga mo generate ni mga higala o kudita. Wa pa manginit ang lubot ni Soto din pagka Senate President, kuditahon na po siya mga higala, ilisdan na po siya din Why siguro basig si Marcolita na gyud siguro yung House Speaker ani, Senate President aning trabaho ani. Nga naman. Kay kani si Soto, wala magyud ni kabang kaagan din ang iyahang trabaho. Tanawa ra gud manulti mga higala. Sus Ginoo ko. May pamanulti ang ako ang amigo mga higalang kining tricycle driver nga playboy. May pamanulti. Musugot na yun ang uyab. May pamanulti. Awayon sa ugangang hilaw, iyaha dayong mapaamo dayon niya ang iyang ugangang hilaw. Kuya manulti. Pero kani si Soto mga higala, muingon nga independent niya kahuman, maligas na gyapon ang baba nga nagtawagay sila ni tambaloslos mga higala kung unsaon niya ang Senado. Tanawa na kung pagkahanggaw na. So, kani si Soto, duda ko ani, di magdugay din. Kay gigamit na ni siyang tambaloslos, kay lagi, wala laging alam. Di mo sukol. Kay nitagam na si tambaloslos mga higala, nga nagbutang din og kabalo sa balaod, nga si Chis Escudero, gipulihan nila si Subiri, kay si Subiri mga higala, wa mo sugot sa People's Initiative, gipulihan nila ni ni tambaloslos through Chis Escudero. Mo si Escudero nahimong Senate President. Bright man si Escudero, abogado man mga higala, kabaluman sa balaod, hadlok og madisbar sa Supreme Court. Di ba? Rule of law man na iyang gipatuman. So, wa masunod ang gusto ni tambaloslos. Naingon na ros tambaloslos, di pwede nga magbutang dahil tadiyag ka ng kabalos balaod. Kabalos polisiya. Dapat atong himuong Senate President kanang walay alam para magsigilag konsulta sa atoa. Mao na aron ang nabutang sa utok ni tambaloslos. Magbutang tag Senate President na walang alam para magsige lang siya konsulta sa atoa, sunod-sunuran sa atoa, wala tay problema. Kay kung butangan na to bright din ang Senate President, pagsugoon na to anang ma-illegal, unconstitutional, musungag man. Kay kabalo man siya sa balaod, madaot man siya. So,
butangan ta nagbugo nga Senate President, maunang nabutang din ha si Soto. Oh? Maunang nabutang din na si Soto. Kay maunay qualification ni Martin Romualdez mga higala, nga sunod nga mahimong Senate President, kanang bugo, haron bisan iyaha mga higalang pagkaunon o itats musugotra kay bugo man mga kaigsuunan. Wa man makabalos balaod. Magsunod-sunod na lang sa iyahang unsay iyahang istorya. Di man na nimo pwede ulipuno ng abogado. Di man na nimo pwede sa tudloan og unsay iyahang himuon dina tungod kay elected man pud sila. So musungag yun na. Kani kay ang nahibaw-an ani joke nga uga. Kani ato ani ibutang nina kay musugot ni Pirmi ko siya atong isugo. Maunang na Senate President si Soto. Ang huna-huna po ni Soto, kani okay kayo ni gawas nga sikat ko. Matabangan ako ang pag-umangkon para mahimong standard bearer kay good soldier ko sa presidente. Ako ning ilabi sa 2028 akong pag-umangkon nga si Vico Soto. Di ba? Karon kanang kang lakson nga pag-take over anang kang Marcolita, mao man gyud agenda ngano si Soto ang gi-appoint nina para paundangon mga higala si Marcolita kay sakit na kaayo sa dalunggan ni Tambaloslos o Rizalde ko nga gipatuyangan ni Marcolita og istorya sa kamatuoran ang mga diskaya kung unsay nahitabo to the extent nga nigawas ang pangalan ni Tambaloslos og ni Saldico. Sakit kay nas dalunggan nila, nga maduhig sila mga higala. Nganong sakit? Sakit tungod kay kamatuoran mga bay. Pag dili na siya matuod, di makaskitan. Di ba? Basta dili matuod, di makaskitan. Parehar ko na nang ingnon ka nga, gwapuhag yun mo, nga dili tinuod, di makasakitan ana. Gwapuhag yun mo, nga dili tinuod, di kasakitan ana. Pero ingnon ka nga, pangita yun mo, nga tinuod yun nga pangit ka. Sakitan yun ka, Ano man? You have no remedy. Aron i-cure ng imong pagkapangit. Wa na kay remedy. Totoo talaga. So sakitan yun ka. Wa na kay kana bang solusyon nga mahuna-hunaan. Mao na. So, si Tambaloslos o si Saldico, gibutang, gipakudita o dali-dali mga higala ang liderato sa Senado, gibutang dayon si Soto with the instruction nga ipatik over kang lakson ang kining Blue Ribbon Committee haron dili kayo halata alangan magsiuntibiros ilaha pati kubiron sunog kayo si lakson kay kuyaw po daw na mo imbestiga pero mo lagi na ang imbestiga pinulis lagi gihapon kay mga yung resibo anang illegal mga higalang transaksyon saon pag-prove nimo anang illegal nga transaksyon kung resibo imong pangitaon circumstantial or testimonial evidence mao'y dapat ana kay illegal na wa na'y resibuhay na stilan. So kaniron nga sit up sa Senado o Kongreso nga kunaybans na sila mga higala sa lakton ang mga tao wala na'y paglaom. Nawala paglaom ang mga tao. Sa una-una sa mga Pilipino unta. Sige lang, ato lang sanang pasagdan sila. Kaya na pa may Senado nga medyo okay pa. Taas pagkredibilidad ang Senado nga mag-imbestiga. Ato lang sa tanawon. Karon, kay gikunaybans naman ni mga higalang Senado sa Kongreso, ang mga tao nawad-an nagyud og paglaom. Kani man kung executive o legislative department mga bay sa tuang gobyerno, these are political department. No? Ang atoang kini gitawag nato og Supreme Court, judicial department na siya. So tungod kay kaning duha political department, grabe gyud ang politics dinhi. Politics sa pundo, politics sa amigo, tanan, no? Done with politics mga kaigsuunan. Now, tungod kay ilaha mga higalang gusto undangon ng investigasyon nga dinhi unta makabalo ang katawhan kung kinsay nagkawat sa ilahang kwarta, kinsay nagbinuang anang mga proyekto sa flood control, ila mang giundang
wala na ilaing avenue ang mga tao gawas sa karsada. Di man po ni pwede na to dalon dito sa Supreme Court diretso because wala may issue mga higala for interpretation or issue nga dapat i-resolve. Wala pa man. Unya na ay mga witness mga higala panglutoon man, panegosyiton man, tanawa na gud. Unsay ingon ni Tambalos-los mga higala ngadto kang Barsaga kaning critics niya andam daw siya makigpulong kang Barsaga. For what? Kaya mo na pong negosyiton. Awa ra gud ni mga kaigsuunay now nganing Romualdez. Negosyiton na po niya si Barsaga. Kay halang si Barsaga mga istorya pag-abot mga higala sa issues politika. Ilabi na niini karong issue iskandalo sa flood control project. Iyahanapod mga higalang negosyiton. Munang nagpalanog sa istorya, andam daw siya makigpulong kang Congressman Barsaga. Batanon pa kini si Barsaga. Karon nga maundang. Kay bisag kinsa nalay nibira saya. Hastang mga NPA nga mga congressman, nitabang na, nisakay na sa isyo karon. Birada na po mga higala kang Tambalos-los. Tubig yang ko, yung kauban na itong una sa eleksyon mga higala, ubos sa landong sa administrasyon. Grabe ng birada sa iyaha karon. So kanang istorya nga naay recruitment karon sa mga congressman. Aron nga demolition na din si Martin Romualdez as speaker. Hulipan mga kaigsunan. Tinuod na. No? Pero gina-downplay sa mga alipuris ni Martin Romualdez. Kay kung mawa si Martin Romualdez, identified sila. Nga nagsigi silang sanggab mga higala din na kang Martin Romualdez og pondo, probably, mabutang sila sa laot na po. Bonang, ilang gina-downplay nga naay mga ingon-anang movement. Kay basin unya, o maabot po na sa mga congressman, magkakusog, laktod, maibot yun si Martin Romualdez pagka-House Speaker mga higala. Diba? Sayon na kaayo pinsaro no eh. So, karon si Martin Romualdez, kapituko din mga higala sa Kongreso. Di apay mga protesta karon karupit sa 13 mga bay. Na apay lain karupit sa 25. Taas-taas ni mga higala nga protesta. Lapad-lapad ni. Why siguro si Chavit Singson mo apil pa ni mga kaigsunan o uban pa nga mga top personalities nga wa na gyud mga higala udhi aning dagan karon sa atuang panggobyerno. Sir Jaime Balnig, good morning din na. Rod Montibon, may buntag. Santo Domingo Village, Pampanga, Davao City. Ryan Bentulan, good morning. Paring Jacob Castro din ha. Mayong buntag sa tanan. Mga taga Davao del Norte. Okay na mo din ha. Kay Davao Light ng inyo ha sigurong kuryente. Taon-taon, balik na. Malaman pipila ka mga pahinom doon. Isyu sa masa. Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin.
Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala dili sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 41 minutos na ni kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, ganita sa istorya ni Ping Lacson. Nabalaka si Ping Lacson nga may tabo na pod ang kudita mga higala, wa pa gani manginit ang ilahang lubot din ha sa lingkuranan. Ganun nabalaka si Ping Lacson. Tungkol kay maibot siya diya mga higala as chairman sa Blue Ribbon Committee kung mabago ang liderato sa Senado. Wala nga, iyon siya, iyahang gitambagan si Tito Soto nga, isecure yun ng liderato, isecure yun. Ang dili mo singaw. Saan pag-secure ni mo anak ka ron? Nga naa naman ro'y mga senador din ha, aksyon nagkabalaka, kay nahimo na lang silang sunod-sunuran kang tambaloslos tungod sa liderato ni Tito Soto. Admitado si Lacson mga bay, nga kanang 15 kaboto nga naghimo sa ilahang majority karon sa Senado, nipis kayo na tungod kay ang minority siyam kabuok. So kung ang minority mga higala makarecruit nag-upat, so pila na ang minority makarecruit nag-upat? 13. 13, bisa mo makarecruit mga higala lang nag-upat kabuok, 13 na sila. So patay na. Hitabo na mga kaigsunan ang kudita. Kay 15 raman niron sila kabuok. Ang mga bilyar, mga igalag, si Pia Cayetano o si JB Ejercito, ni variable man. Now, wala gina, no? Nipis na daw kayo ng 59 mga igala nga numero. Pero ang mga naong aning mga congressman, mga igala, partig yung bagaa. Baga yun. So, ang ihimo karon nila, di nila tagaan og chance nga makahupot og mga influential committee ang kining mga minority karon. Labi na kining identified nga Duterte Block. Kay kung makahupot nig influential committee, makahupot nig influential committee mga higala sa kining Senado, ang tendency makapangumbins ini. Makapang-recruit ni mga kaigsunan. Once nga makapang-recruit ni sila, patay na ang liderato ni Tito Soto. Igo na lang si Tito Soto, mangalot sa iyahang bungot mga kaigsunan. Mangalot na lang siya sa iyahang bungot. Pag mata niya, wa na. Minority na po siya. Again, kani si Tito Soto, gigamit ni Tambaloslos, kay nakabalo si Tambaloslos, na ay assurance si Tambaloslos nga di ni musungag sa iyaha. Musugot ranig unsay ipatrabaho. Unsay yang isugo, musugot ni permi. Ano man, walang alam eh. Walang alam. Bisa sa mga polisiya din ha, maigala sa Senado, walang alam. Wala, sunod-sunod ang permi. Konsulta ngadto sa Tambaloslos, unsay iyahang himuon. Muna ang House of Representatives sa pagkakaroon og Senado, kunay bans na. Daghan diha karon mga senador nga dili gusto ana mga higalang vote separately, vote jointly. Pero ang nahitabo sa pagkakaroon mga kaigsunan daw, naanay vote jointly. Kay ang will of the House of Representatives o ang will mga higala sa House of Senate daw pareho na lang. So wala na lang vote separately. Kaya man kung vote separately, nasa butuhan mga higala, separate ang House of Representatives o ang Senate. Advantage maguna sa Senado. Kaya di sila magawngan sa mga congressman. Di ba? Mas daghan ko, number-wise, mas daghan ang congressman kontra sa senador. 24 na kabok senador. Pildi kanunay sila. So, mawala na mga higala ang saysay sa ilang pagkasenador. Wa na sila tingog. Makuha na sila sa Congress. Makaon sila sa kining Congress. So, that's why they do not want that vote vote jointly.
gusto nila i-retain ang vote separately. Pero ang nahitabo karon, the vote separately, but in effect mga higala, vote jointly. Nga naman. Kay ang gusto sa liderato sa Kongreso, dinha sa House of Representatives, mao naman po'y gusto mga higala sa House of Senate. Kay ang House of Senate na butangan magpangilong mga kaigsunan sa mga congressman. That's why, sunod-sunuran na lang sila. Ha, di ba? Sunod-sunuran na lang sila. Wala na sila may galay, kaugalingon nilang desisyon, wala na nagingon nilang independent tungod kay nag-agad sila kung unsay instruction mga kaigsunan ni Tambalos-los. Taon-taon, balik ta, humanlamang pipila ka mga pahinomdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes. Using Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik kami gala din sa Palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon ay 48 minutos sumana ang alas 7 sa buntag. May buntag niya ni Junel Palar sa may Kabunbon, Malabog District. Ato agad akbayan sa Davao. Again kay Rod Montibon sa may Santo Domingo Village, Pampanga, Davao City. Kay Choco Reyes may buntag din na. Alan Kwarto sa may Lubugan o siya Danny Hinlo. May buntag ninyo din ha. Now, dili siya ta, kajut lang kayo. Mabunot lang sa ko mga igala ha. Mukuot lang sa ko ha. Aning duha na pod o duha. Unya na ng last ha. Dapat ang atong last isa lang. Pero kanang dili pa last, pwede ta magduha-duha. Lami ning magkuot nga magistorya, magkuotanay ta nya magistoryahanay pod, daghan maguni isa ra may kuoto nako, kajut lang kayo, o si Choco Reyes din na, kajut lang, isa ra ni, para di ta mahimong bias ani trabaho ani, dapat di nato lilion. Ayan, ikatulo na to mga igalang mananaog karong buntaga. Ay, katulad to mananaog mga igala sa huli kaday, huli kadong, daog kag brom-brom. Weekly draw na to. Ang premyo mga igala kaning grocery packs. Way lain si Tito Albaladiho. Uy, Tito Albaladiho. Kuyawan ang apelido, taas-taas po ni. Di ni pwede ibutang sa kanang basketball shirt kay pating taasa Albaladiho. Tito Albaladiho. Taga Block 3. Lot 6, Rosalina 1, Bago Galira. Rosalina 1, Bago Galira. Rosalina 1 ba ng Bago Galira? Rosalina 1. Rosalina 3 man na. Rosalina 3 siguro niya. Basta, Rosalina, Bago Galira. Si Tito Albaladiho. Nakadaog po. Ikatulo na tong winner mga higala. Congrats. Congrats sa'yo. Anya, bunot patag isa. Para sa ikaupat. 5 man na itong mananaog. Kaupat lang taon niya na po ng isa. Kajit lang kayo. Yara. Ato ang kuan. Ato sang kupay-kupayon sa. Kaya para kuan. Lami man ang kupay-kupayon. Lisod man ang diretsoon. Kupay-kupayon sa. Dara. Sige butang kong box. Ikaupat na ito nga winner. May igala sa huli ka doon. Daw kag brom-brom. Way lain si Josephine
Uruyan, taga Black to, Puan Talumo. Mura man og ni pabor-pabor nga puro man ni mga taga South nagsunod. Josephine Uruyan, mo ikapat na to nga winner. Wa may pabor-pabor kay gikuot man na. Basta kuoton gani, way pabor-pabor. Labi na kung magkuot imo simhuton, wa yun ay pabor-pabor. Wala pabor-pabor ng kuot-kuot. So, nanon tayo upat ka mga winner ha. Kung sablion, Josephine Uruyan o Tito Albaladiho. Napatay isa nga winner karon. Ay mo kabalaka na yung plating nga mukwas premyo. Ipahatod ko na. Ipahatod. Para walay kuan. Wala na mo'y gasto. Kaya kung mag-taxi pa mo, gasto pa kayo, wa pa'y siguro, og uyabon pa mo anang taxi driver, pangayuan mo cellphone number na. Tayo mo din na. Uyaw ra ba na mga taxi driver og dila. Aminaw ka lang anag mga 2 minutes, wala na, masugot ka na. Uyaw ka nagdila na mga taxi driver. Tungol siguro na sa sigig ka og bulalo ba. Bulalo din ni Bik-Bik og ni Kuan Cool. Kanang mulkachos bago applya ka na. Kuyaw kay na. Kuyaw kay na mo impluensya dila. Alright! Padayon ta mga kaigsunan dili sa to kuyaw sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Unya lang taon isa na lang kay 5 raman. Now, i-check nyo orasan 53 minutos sumanang alas 7 sa buntag. Dirita, aning pasalig na pod mga igalan ni John Vic Rimulya nga ang naitabo kuno karon sa Nepal o sa Indonesia, dili gyud kuno may tabo mga igala dinhi sa Pilipinas. Di daw kuno may tabo diri sa Pilipinas. Good morning da kay Gracia Suyom may buntag. Paul Concoberta may buntag din na manong po si Jaime Kumanya. Mayong buntag, happy Friday. Butang ilagay yung address. Si Al Carlo Roncales mayong buntag, taxi driver sa 888. Uy, good morning sa tuwa mga taxi driver karon na mga sweet lover. Leonida Castro Alisna may buntag, shout out. Rosalyn Lagundi, no, unya si Manong Paul dadapitan is may bahada ato ang dakbayan sa Davao. Now, usay pasalig ni John Vic Rimulya na pod mga bay. Dito siya, di na mahitabo nang nahitabo karon sa Nepal, Indonesia. Dito sa Nepal, ang asawa sa Prime Minister nga kurap, gidabdaban sa mga tao. No? Dito sa Indonesia, mga higala, ang ilang mga public official nga makurap kayo, gipambato, naasod sa balay, naasod sa kining kining ilahang sakyanan, pangbatuon mga higala sa mga Indonesian. Paring Ricky Cinco, good morning din na. Wa na imposible daw sa corruption ron. Og mga taga-barracks, taga Davao City Police Office na minaw sa itong programa, may buntag din ha ninyo. Imuad yung kanunay ng safety ng inyo ang mga lakaw, labi na ng mga operasyon, kinabuhi o sara. Para ginako ang masulti din ha sa inyo ha. So, ingon si John Vic Rimulya, ang ato ang DILG Secretary, nga kaniko nung nahimo ng unruly ang ilahang mga citizen dito sa Nepal o sa Indonesia, dili kuno ni may tabo din sa Pilipinas. Isa ba gusto mga igala nga mahitabo ng nahitabo sa Nepal o Indonesia din sa Pilipinas? Di mata gusto ana. Pero ang gihimo karon sa gobyerno mga higala, pareho man sa gihimo sa mga opisyalis sa Nepal o Indonesia nga gipangtawat ang kwarta sa mga tao. So saon ta na ron pagplastar ng istorya nga dili gyud na siya may tabo. Unya kamo naa diha sa gobyerno ang inyong gitrabaho pareha sa gitrabaho aning mga opisyal sa Nepal o Indonesia. Unya ingnon yung mga tao ayaw mo sundog-sundog atong mga tao sa Nepal o Indonesia. Kung mao na ang inyong gusto, dapat ang inyong gihimo dili po pariha sa mga opisyal sa Nepal o Indonesia nga gipangkawat ang kwarta sa mga tao sa ilang mga opisyales sa gobyerno. Kaya kanimang kong emosyon masahay mga igala, lain-lain man. Pero, na ay time nga magkapariho ang emosyon. Parihong suko. Lain-lain ang rason, pero ang bottom line, pareho naglagot sa gobyerno.
Na ay naglago sa gobyerno tungod ani mga higalang korupsyon, palakasan system, na ay naglagot, way nahimo sa mga tao, way serbisyo, na ay naglagot, kay malit og mga sakyanan, mga ari-arian din na, gamit ang kwarta sa mga tao. Daghang nganong maglagot mga higala ang mga tao, ani mga opisyalis sa gobyerno. Pero ang bottom line din is, ang ilahang emosyon mga higala nagkapariho, naglagot. So kung ang glagot na ay possibility tungod kay pareho silang naglagot, na ang mga higala uniformity of acts. Kaya magprotesta din na. Mahimo ng unruly mga higala tungod sa ilahang emosyon. Kaning emosyon masahe, sako nang na-mention, dili ni mga higala, dili ni permanente pareho. Di ba? Dili man gani pareho ng ato ang pagbati sa atong asawa o sa ato ang uyab, di ba? Paring Ricky Cinco din na sa may barracks. Di ba? Ang atong pagbati gani sa atong asawa o uyab, lahi-lahi, di man gani mag-uniform. Although kita pulis ta, sundalo ta mag-uniform. Pero ang atong pagbati sa atong uyab o asawa, lain-lain. Kaya mabati ta grabing gugma sa atong asawa. Mabati ta o gamay gugma sa uyab. Kaya ang atong uyab na apoy laing uyab. O ang atong uyab na apoy bana. Gamay lang sa imuha din na uyab. Pero kanang kalagot mga higala. Pag magkatipon na sila na, muna delikado kayo. Magkaparihog yun na. Now, ang ingon ni John Vic Rimulya, di na daw na mahitabo. Karon, nagsigi siya mga higalag hatag og instruction sa PNP nga bantayan ang mga protesta karong nagapanghitabo. Aksyon nagkabalaka. Kay basin kuno, og managhan ang mga tao, wipe out diretso ang Malacañang, wipe out ang mga opisyal. Worst, kay pag makitaan sila sa mga tao, basin pa unya silang pangbatuhon silang kamatis mga higala kung mahitabo na. Di mo ma-predict ang mga tao. Tungod kay ang people's power karon mga kaigsuunan, tungod kay sa kalagot, ang mga tao na higmata na, nakabalo na ang mga tao. Dili lang man ang mga opisyal sa gobyerno ang kabaw mulipat. Ang mga tao nga mga ordinaryo, mantigo po na mulipat sa mga opisyal sa gobyerno. Di ba? Dili lang nga mga sundalo o pulis ang mantigo anang gitawag na to mga higala o kudita, kanang swift move o stealth move mga higala. Di ba? Ang mga tao kabalo na po doon. Magpaatik-atik mga higala nga, di na lang. Maligyag ay shooter, magpatik-atik, mamaligya din nagsuman. Pero sa bagay, naana itong mga placards nga dagko kayo. Di ba? Tungod kay kung kaning mga public official, maldito ni sila ang mga tao, mga higala, di pod magpaalas ang mga tao. Ano man? Because naa sa ilang una-una ang supremacy, mga higala. Kung magpaulipon ta sa diskarte, magpaulipon ta sa ideya, aning mga corrupt public officials, paunsa nato sila masuppress. So dapat, ang mga tao must have a mighty mind, must be vigilant more than ani mga higalang mga public officials. So mo na ilisod. Mayo si John Vic nga, di na may tabo. Di lang siguro na may tabo. Kung inyuhang klaruho ng investigasyon. Di lang siguro na may tabo. Kung kamo nga mga corrupt public officials din ha, kanang inyong gikawat, inyo nang ipanguli o ang inyong salaod, inyuhang ang kunon. Bawa na! Pero kung inyuhang na naroon, ang gawas na mo sa nasod, kay gipanghikli na ninyong inyuhang mga kinawat, gipangplastar na kahuman pareha itang balos-los magbutag spokesperson para mo tabag pamakak, tabag dipinsa sa iya. Musamot kalagot ang mga Pilipino ni ana. Musamot kalagot. Tanawa, di ba? Kanya, bulog sa emosyon. Ang mga Pilipino, sa dihang na ibawaan,
Nga parting daghanag sakyanan sa magtiayong Diskaya, kontraktor mga kaigsuunan sa mga flood control project o uban pang infra sa gobyerno. Parting lagutas mga tao. Lagot kayo mga tao sa mga Diskaya. To the extent, wa nila mainumdum kung paunsa na nakuha ng Diskaya ng mga kontratahan na nga congressman man di ay ang manipulator ana og taga Department of Public Works and Highways. Pero sa dihang ni testify ang mga Diskaya mga higala sa Blue Ribbon Committee ni Marcolita, dili dagang laksyon kadtong kang Marcolita mga kaigsunan. Nga ilahang giistorya ang unsa gyoy nahitabo ang mga tao ni tuo. Di man tanan nga istoryang mga Diskaya gituan, pero daghan sa mga istorya nga nituo ang mga tao kay tinuod. Wala exempt sa mga Diskaya ang ilang kaugalingon nga nakasala sila. Og nanawagan nga unta-undangon na ni kay sa panahon ni Digong wala ni nahitabo. Napatoy senador nga nangutana, unsa ra day nahitabo sa panahon Digong? There was only an attempt, but this congressman and DP officials nangahadlok nga ilahang ituloy ang pagpangayo og kickback kay basin kunog maabot didto kang Tatay Digong. Wa madayon. Karon pag take over sa bagong administrasyon ni Bongbong, gidayon na gyud sa mga kurap nga mga congressman ug taga DP. So nakita sa mga tao nga ang giistorya sa magtiayong Diskaya duol gyud sa kamatuoran. Dili man totally kamatuoran, pero duol mga higala sa kamatuoran. Ug nanawagan nga undangon na ni kay luoy na kay mga tao. Kami daghang kay migsakyanan nga mga gwapo kayo, mga imported. Ang mga tao kada gabi magbaha maglangoy-langoy. Mga leptospirosis. Ang mga congressman ug taga-DP, leptospirosis ang sakit mga kaigsunan. Lepto. Ang mga tao, leptospirosis ang sakit. Ihi sa ilaga. Anos baha. Tapon nga to sila mga open wounds. So, karon ang naitabo, nahimong nabaling ang kasuko sa mga tao ngadto sa mga congressman ug taga-DP. Ilabi na gibulgar ni Marcolita base sa mga dokumento nga kana si Bryce nga opisyal DP kauban ang uban pa nga mga district engineer mga igalag, mga direktor, magyaka-yaka ang mga panuhak dito sa kining kasinuhan, mupilde og tag 15 milyones, 25 milyones kada gabi mga higala, kwarta sa mga tao. Kang Diskaya man nga istorya. Karon naimbestigahan ng gawas. Subot pa sabot, ang testimonya ni Diskaya importante. Kay duol sa tinuod ng iyahang istorya mga higala paunsa ni nahitabo ning flood control scandal. So ang mga tao karon, mga Pilipino, muraog na pusong mamon sa kang Diskaya. Kay sa ilang tanaw ni istorya si Diskaya sa tinuod. Nga sa time ni Digong wala nang mayon anak. Pero sa time ni Bongbong Marcos, they have to play. Otherwise, wala ilang kumpanya, patay ilang kumpanya, patay ang ilahang mga trabahante. Kaya di sila tagaag project kung di sila musugot sa gipangayong amount na kickback sa mga congressman o mga taga-Department of Public Works and Highways. Sa Davao, na kontraktor ni sa Davao. Di na lang ko mag-mention. Na kontraktor din sa Davao, karton-karton ang ginahatod nga kwarta dito sa DP National. Sakay aeroplano. Kaya ang driver, ako mang amigo. Hatod na pod mi dito dyan, ganiha dyan. Sige to nyo, sa airport. Kung boss, nagbit-bit tog tulo ka karton nga kwarta, puro kwarta. Dalon dito sa DP National. Panahon ni Bongbong Marcos. Grabe kayo Atong una, panahon ni Tatay Digong, wak man yung ani. Karon grabe. Kickback. Grabe pinangayo ay dito sa babaw. Tama nang gingon ni Diskaya. Panahon ni Digong, there was an attempt. Gato silang kaya. Pero, atras sila. Kay basin onyag mga sunog. Kay nagwarni si Digong. Di ba? Naiwarni si Digong. Linisin niya ng DP. Hindi man niya totally malinis. Pero at least,
kana din ang mga binuang kana mga ghost projects din nag-uban pa mga kabuang din sa DP, mahinlo-hinluan niya. No? Iyaha lang recon, balag di na masilhig. Recon lang. Kay kulang man ang iyahang time pagka-presidente. So, kanang testimonya sa mga diskaya, importante na, butang nga dili gusto protektahan ni Soto mga higala. Hadlok si Soto nga masunog ang iyang amo nga si Tambaloslos. Oh. Mao nay nahitabo din ha. So kanang ang mga Pilipino karon, burag nakuan sila na pusong mamon sila sa mga diskaya. Kaya yung mga diskaya wala mi mahimo. Ang nag-ipit sa mga congressman, mga kickback o mga taga DPWH. O sa may mahimo sa kontraktor. They're being reduced to a mere tool mga higala. Kaya kung di sila musugot sa gusto sa DP, mga kickback, kanang tanang project nila, ideklara na sa DP nga di kapasar. Gikan sa materialis, paingon nga to sa plano mga higala, ingon na di na mao, di na kapasar. Bagsak. Subalbago na po, gasto na po sila. Mura sila buang mga higala, sige balik-balik o kuano proyekto. Himo ang proyekto, di mo pasar sa DP. Nga naman, kaya may kickback. Pero bisag substandard ang himuon sa kontraktor. Basta mahatag ang kickback ang ipangayo sa DP o mga congressman, pasar. In times of conflict between the interests of ani mga opisyal sa Department of Public Works and Highways o interest sa mga congressman, who shall prevail? Of course, the interest of the congressman. Halimbawa, mo ingon si kontraktor nga, congressman, nakahatag na ba ako sa imo ang chief of staff o sa kining kuan sa mga opisyal sa DP, pero kanin DP ba gusto pa manggod padungagan nila ilang ginabagsak ang ako ang project. Ingon na ng congressman, kinsa man na tawagan. Kapasara na din na palita mga bulabog. Way mahimo ang DP. Pero ang DP mo diskarte yun na. Imuhang materialis ni mo ibagsak na bisag pasar. Basta di ka muhatag sa ilahang talay. Ha? Sos, Ginoo ko. Daghan na kay tag nahibaw-an na ng trabaho ana ng material testing. Di pag yun magpadakop nga buhi, moingon nga i-deliver ang ilahang SOP dito may galas golf course pagkataon-taon na nakas golf course, manawag na ka, moingon na po, ay nakaabot na mi diri sa downtown. Ha? Haron masiguro nga di sila ma-entrap mga higala. Oh. Paano diskarte nila? Ha? So, kaning mga diskaya, importante ni ang ilahang mga testimony. Kay dinhi nato masukod. Dinhi nato mga higala mahibawan. Kinsa yuning mga kurakot dagko. Oh. Karon, gusto i-shutdown ni Martin Romualdez o ni Saldico. Nganong gusto niyo i-shutdown? Kay mga sunog sila sa ilang kabuang mga higala. Taon-taon, balik taon, man lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Isyu sa masa! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Update muna sa LPA na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 540 kilometers. Silangan ho ng Hinatuan, Surigao del Sur. At sa kasalukuyang ng trough nito, nagdudulot na po ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Base po sa ating latest analysis, itong low pressure area, mababa po yung tsansa niya mabuo bilang isang bagyo in the next 24 hours. But beyond that period, hindi natin inaalis ang posibilidad na tumaas pa yung tsansa nito. At dalawang posibleng senaryo ang nakikita po natin dito sa weather disturbance. Posible po na tumawid ito sa ating landmass, especially o particular dito sa Kabisayaan at Mindanao bilang isang LPA. At hindi rin naman natin inaalis ang tsansa na mabuo ito bilang bagyo bago pa man ito tumawid ng ating landmass. But either way, inaasahan pa rin po natin na magdudulot ito ng significant rainfall at malakas na mga pagulan sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao at ilang bahagi ng Southern Luzon by weekend. Kaya pinag-aantabay natin ng ating mga kababayan sa magiging update ng Pag-asa ukol nga po dito sa weather disturbance. Samantala yung easterlies patuloy din nagdudulot ng mga pagulan sa Aurora at Quezon at nakakaapekto ito ngayon sa Luzon at Visayas.
At ini-encourage din natin ang ating mga kababayan na bisitahin po ang website ng panahon.gov.ph para po sa mga real-time na flood and rainfall warnings and alerts. Kung meron man ho sa inyong lugar, dito po natin makikita, may notification po diyan at makikita po natin ang mga latest warnings patungkol po sa mga pag-ulan at posibilidad ho ng pagbaha. Samantala, para nga po sa pagtayo ng ating panahon, nasahan natin ng maulap na papawirin at mataas ho na tsansa ng mga pag-ulan sa Aurora at Quezon dahil sa easterlies. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at hindi pa rin natin inaalis ang tsansa ng mga thunderstorms at manakanakang pag-ulan any time of the day, kung kaya't saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura, 17 to 23 po sa Baguio, 24 to 32 sa Lawag, at sa Tugigaraw naman ay 24 to 32 degrees Celsius sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, Caraga Region at Davao Oriental, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito at maulap ang papawirin dahil nga po sa trough ng LPA na nasa loob ng ating area of responsibility. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at nariyan din ang mga isolated thunderstorms anytime of the day. Sa Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands, 26 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 sa Puerto Princesa City. At sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32. At sa Davao naman, Davao City ay 25 to 32 degrees Celsius. Wala rin ho tayong gale warning ngayon na nakataasan mang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon at pag-alon ng ating karagatan sa buong kapuluan. Ang sunrise natin for today is 5:45 in the morning at mamaya ay dudubog ang araw sa ganap na alas 6 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz, Galicia. Magandang araw po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na bagala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon ay 14 minutos ang nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Standby kayo taon mga igala. Ito ang bunotan na ito ay kalimang mananaog sa ito ang huli kaday, huli kadong daog kag brum-brum. Nga pa-promo na to. So nanatay upat mga bay. Napay isa. Ako ang bunoton karon taon. Standby lang mo din ha. Good morning, Ma'am Elsa Bintulan. Marcel Malik Tumimbang. Ma'am, good morning din na. Solid listener gito siya sa may Spring Valley, Buhangin. Si Al Carlo Roncales, resulting nga dapat anaon po na sunugon po ng mga kawatan. Grabe po da. Ox. Good morning din na. Then, Juvenal Burjos, Alsonito Gibara, may buntag. Basin hadlok si Soto kay Tamba, Crooks, gawas nga pare sila, basin ma-open ang Pepsi Paloma. Tama, kabalaka na si Dennis Sarte, good morning po din ha. No? Si Choco Reyes sa may shrine, itong mga amigo din na sa shrine, dagantang mga amigo din ha. Si Almario Rintura din na. Good morning. Kay taon-taon mapunta din na may gala na destino anang Shrine Hills Matina ato aga dakbayan sa Davao. Alright, doon na 15 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Direta, ang ato presidente mga igala matingala pa ba mo? Nayabag na pod ang atong presidente. Kay nidagan o hapit 2 ka bulan, sukad na diskubriyan niya ning anomalya sa gitawag na to og flood control. Una niya na umol mga higala ang kining gitawag na to og commission or fact-finding committee. Gabaw mag-imbestiga mga higala aning alleged corruption no, sa kining flood control project.
nayabag ang presidente, kay karong bag-o, nagluwat na pud siya pamaayag nga wala dahi membro sa iyahang giumol mga higalang komisyon nga mag-imbestiga aning flood control. Wala kunoy membro nga politiko. Kahuman, si Magalong, iyahang gi-appoint nga maoy mag-lead aning investigasyon mga kaigsuunan. Subay kuno ni, ambot lang usa ka tinuod sa rekomendasyon ni Ping Lacson. Kana si Magalong, usa man na, dili na politiko, mayor man na dito sa Baguio City. Wala, nayabag na pod mga higala. Karon ingon siya, wala kunoy politiko nga iyahang pasawsawon mga higala anang investigasyon sa flood control. Kani si Magalong, kung sa may tanaw ni mo ani nga mayor man ni dito sa Baguio City, dili ni politiko, wala na gyud niya itong presidente mga higala. Loss of public trust. Sige na lang mga higalag kayabag. Nag-report, daghan kayong flood control, wala man di ay mga kaigsunan. Ghost man di ay. Di ba? Kahuman, ingon siya, binangga sa barko. Kaya hindi makita kasi binangga sa barko. Pastila na unsa naman. Wala na gyud. Loss of trust and confidence na mga higala. Dili na gyud katuhuan ang atoang Pangulo. Yabag-yabag na gyud ang mga istorya pag-abot nga tos media. Wa siya kabalo nga si Magalong politiko, nga si Magalong close kayo ni Bam Aquino og Lini Robredo mga higala, og uban pa nga mga dilawan. Wa siya kabalo na. Ganong maingon siya nga di niya pasawsawon ang mga politiko anang iyahang giumol nga komisyon nga mag-imbestiga anang flood control project scandal. O siya nakaon sa to ang presidente mga higala. Grabe naman. Grabe naman. Partigod siguro naku ang bakukang ang nakaon mga kaigsunan. No? Grabe na yun. Wala siya makainomdom nga si Magalong. Politiko. Nga adunay close acquaintances sa mga dilawan. Politiko mas Magalong, retired general, pero politiko na naron. So we cannot negate the fact nga naapon na siya mga political interest sama sa gilikayan ni PBBM. Sao naron pag-reconcile na po ni PBBM? Unsa na po mga igalay pamakak ni Claire Castro aning trabaho ani? Kay mo man na iyahang tigsalo spalpak nga istorya. Pag-abot ka Claire Castro, to iso na po na mga igala ang istorya. Di ba? Ray Mangkaw, good morning din na. Andam-andaman ng imuhang litson para rupit sa 20 sa to ang grand reunion sa Davao Central College of Toril Ray Mangkaw. Kaya nakakuan man ka, nakakumit man kang usa ka litsong baboy. Kuyaw ni si Ray Mangkaw. Kay bag-o man kang ni champion sa derby. Si Ray Mangkaw kumit og usa ka litsong baboy para rupit sa 20 sa mga DCCian, alumni homecoming din sa Turil. Gym, mga kaigsuunan. Ayan. So, mauna ang naitabo karong panahon. Amot usaon ni Magala pag-reconcile sa atong presidente ang bag-o na po niyang pagkayabag mga higala. Taod-taod ato ning balikan ug atong bunoton pod atong ikalimang mananaog mga higala. Human namang pipila ka mga pahinomdom. Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong.
Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Balik na may gala din sa Tabalaguyog sa 90.7 Love Radio, 22 minutos, suman ang alas 8 sa buntag. May buntag din na ni Victor Adasa Senior, si Nene, sa May Turil. Aga si Greg Soylon, mayong buntag din na Phase 2, Dika Homes, Tugbok, Dakbayan sa Davao. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, daghang salamat sa inyong pagsalig din sa tuang programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alright, i-mention ko kagani may gala nga nayabag na po na ito ang presidente. Kay niingon siya nga waday mag-apil-apil nga politiko sa kining investigasyon. Dili daw siya mosugot nga naay mamembro sa komisyon mga higala nga iyang gitukod nga mag-imbestiga aning flood control nga politiko. Pero si Magalong, ang leader Maygala, nga iyang gitulo, politiko. Nayabag na gano'n ako, presidente, na unsa naman. Ang 20 pesos matag kilong bugas, hangtod karon wa pagyapon mga Higala. Naubertikan na lang sa issues flood control, wa gyapon. So wala na gani. Loss of trust and confidence. Di na angayan mga Higalang katuhuan ang ato ang Pangulo. Ang delikado ani, o malubag pag may gala ang utok, magpataka na lang nig-order sa mga pulis o sundalo, patay tang mga sibilyang Pilipino. Wala karon. Gipalig-on ang mga lihok protesta sa mga kritiko sa present administration. Kay wala na eh. Para ba mga Higalay, 2 ka tuig kape na bilin eh. Unsa pa kahay may tabo sa mga Pilipino ani? Unsa pa kahay may tabo sa Pilipinas aning trabaho ani? Base sa sunod si Leon Guerrero Lapid, sunod mahimong speaker din na. Nako, Okay, kabaw mo istorya, mahimo na inong speaker. Senate President siguro? Direta, aning istorya mga Higala nga kadyot lang. Dalikyatan ta sa ani. Kay si Tatay Digong, dili na kuno mga Higala makahinumdom sa iyang ginapang istorya. Nauliani na, di na siya kahinumdom kuno sa mga panghitabo. Di na gani siya halos makahinumdom sa iyang mga miyembro sa pamilya. Di na makahinumdom, pero kaning dili pagkahinumdom ni Tatay Digong, lahi pod ni mga Higalang dili pagkahinumdom, antong dili pagkahinumdom, no? Sa atong amigo nga naa siya anak ug asawa sa dihang kadate niya ang iyang uyab. Lahi pod to, kay pabuang-buang to. Kani medical evaluation good ang basihan ni Attorney Kaufman, Nicholas Kaufman, mga Higala. Now, kung iunana nga uliani na si Tatay Digong, therefore, he can no longer stand for trial. He is unfit for trial, mga Higala, sa kadugay niyang gipriso na dito. Adi na siya ma-trial. So,
kanang iyang pag-detain din ha, dapat papaulio na. Kaya ang purpose sa pag-detain mga higala, to secure that trial may not be jeopardized. Di ba? Ang purpose sa detention mga bay, para ma-secure ang trial, dili ma-jeopardize, kay naara din na ang akusado. Pero bisag naa din na ang akusado, dili manggihapon ni mo matry because medically unfit to stand for trial. Ha? Si Tatay Digong. Dapat papaulio na siya din ni patambalan para manumbalik ang iyahang memory. Di ba? Because we do not know what's the reason behind. Is it really his old age? Or ang iyang kamingaw sa iyang pamilya o sa katawhang Pilipino ba ang rason sa iyahang dili na maayong memorya? O sabay rason? So dapat papaulio na because dili naman siya maka-stand for trial. Usaw man ninyo diya sa Tatay Digong, himuon na ninyo din ang tinapa. Ha? Kaya ang tao mga igala, imong prisuhon o ang kusado yung prisuhon to secure anang iyahang trial, iyahang kaso. Pero tungod kay di naman mga higala secured ang kaso, kay di na lagi in town mapangutana, di naman siya makahinumdom. Usaon pa naroon nimo, na uliani naman si Tatay Digong. So dapat, ang remedy, ang resolution is, papauliun siya. Now, mingon mo, what if, because he is already detained, we will force to proceed for trial. Despite the medical report na si Tatay Digong, dili na siya fit to attend o to stand for trial. Ipaproceed mga igala sa ICC para masatisfy lang ang ang kining uwag mga kaigsunan sa present administration ni Bongbong Marcos o ni Tambaloslos o sa mga NPA mga higala. Nga nabungkag panahon sa iyahang administrasyon. O sa tanaw ninyo. Pwede ba? Dili pwede. Why? Because a person required to attend mga higala, to testify, ang mga judicial tribunal must be qualified person. Ang qualified person dapat on his right mind, competent mind, to answer questions and deliver his own testimony and statement. So kung dili na mga higala kaya na ni Tatay Digong with this medical report karon, dapat si Tatay Digong papaulio na. No? Dapat papaulio na. Medical report mo na. That is the testimony. Kung ato anang paistoryaho ng medical practitioner nga himo ni anang report, that is a testimony of an expert mga kaigsunan sa ICC. So ang problema, nganong gisigi pa man na siya tanggong din nga wa naman dahil sila ma-extract anang Tatay Digong because uliani naman di ay ang 80 anyos na tong kanhi Pangulo. Tungod kay kung dili na nimo siya mapatestify nga mao'y rason nga imo siyang gidetain din that is tantamount of penalizing him. Imo gyapon siya prisuhon din that is tantamount of penalizing him. You are penalizing a person nga wala pa gani moagi og trial, due process. So atong pangutana karon din asa dapita masulti sa International Criminal Court nga they are the best court all over the land. Sila ang best court. If the accused mga higala ilahalang tanggungon diya nga dili man lang nila matrial, which is tantamount of penalizing him without due process of law. Diba? Imo na siyang i-penalize.
Ay, magtanggong mo siya, di na, wa na may purpose ang imong pagtanggong siya, di na. So, the purpose is to penalize him. So, you're not penalizing him without due process. Is it the advocate o the ICC, mga higala, penalizing those accused that can no longer stand for trial by simply incarcerating them diya sa ilahang prison cell nila? Siguro dinhin na may gala masulti na to nga kanang ICC di dapat manghambog nga sila ang the best court sa tibuok kalibutan tungod sa kasimple nga issue, mga higala, di nila ma-resolve. So dinha na moturok ang atong pagduda nga posibleng tinuod tong ingon nga kanang ICC kwarta-kwarta pod na dinha. Nagbayad si Saldico din pila ka milyon, mga higala, para lang mag-take cognizance sa kaso ni Tatay Digong para dili makauli din his Pilipinas. Mao na ang atong duda din ha? Kabalo naman sila nga dili na maka-stand for trial ang akusado. Kay uliani na. Kusa pa may ma-extract mo din na. May nakalimot ako. Oh. So dili na nimo mag-cross-examine. What's the reason of detaining him? Dapat papaulion na siya. Because the main purpose of detaining an accused is to secure his attendance whenever the court needs him to attend. Oh. Kuha na, kaya ito anang i-cross-examine sana yung mga testimonya din kung tama ba na, mali ba na. Di ba? Pero karon, unsay gihimo, mga higala, sa ICC, wala na. Kasi ito sa Tatay Digong, dili matrial. So, kanang iyang pagkaulianin, kinsa may sadaan na? Sala ba ng Tatay Digong nga naulianin siya tungod kay 80 anyos na siya? Mao nang ato agyapon siya din ang ipinalize, incarcerate nato din sa detention cell sa International Criminal Court. Where is now justice? Napa ba justice? Na wala na justice na mga higan. Ay nako. Lisod, mga kaigsuunan, ispilingon ng trabaho. Gilang, ato aning monitor mga higan kung sa mga latest development dito sa kining The Hague, the Netherlands. Mientras tanto, ambak tani, mga higalang, mga solusyon karon, suhestyon nga i-shutdown na lang daw ng Congress pending ang determination ani may galang issue sa massive corruption. Minimize damage ang purpose ko, no? Matod, mga higala, sa mga ekonomista og anti-crime watch. Muna ning giingon ni Bob Marley, mga kaigsunan, you will never find justice in a world where criminals make the rules. Bob Marley, namatay, mga higala, at the age of 35 tungod sa iyahang pagkalulong sa marijuana. Pero bisag nalulong siya sa marijuana, daghan siya naisip, mga higala, nga mga idea, nga dapat mamahimong salaminan, panag-ingnan sa katawhan sa kalibutan. Ingon pas Bob Marley, makausap pa, you will never find justice in a world where criminals make the rules. Walay hustisya ibabaw ning kalibutan kung ang nagpanday sa balaod kadturapong mga kriminal dagko nga mga panuhak dagko, mga higala. Raymond Dave Manuta Ramos, good morning din Cooperative gobyerno kay wala daw jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Ilang istorya. Elsa Carinas Ermita, good morning. Shout out June, watching from Island Garden, City of Samal. Onin Sininyo, ano kaya ang gagawin ni Comelec Garcia? Meron daw 52 possible 2022 campaign violators. Muna na. Unsa kaya ang trabahoon din mo trabaho pa ka na. Si Garcia mo trabaho raman nagnay-kwarta. Wala kwarta sa Ginoo ko. Do not expect. Nga mo trabaho na si Garcia, mga higala. Now, pag shutdown sa Congress, pwede ba na? Murag lisod po. But to maintain nga i-zero budget ang Congress, pwede ba na? Lisod po.
Yan naman. Because under our 1987 Constitution, all budget, all appropriation shall originate in the House of Representatives. So sila yun ang una nga mag-draft, mga higala. Ha? Sila ang una nga mag-draft. Sila yun mag-una-una, anak. So di na palang daan sa pag-draft sa kining budget, ilahan na ng siguro o asa sila makakwarta. Di man na sila mugunit anang kwarta. Pero ang ilang mga amigo, ilan na ng pang-budgetan, o budgetan tagaan. Pero ang ako, ana, ayaw yung tao na ang wala ako diha, ha? Ang ako din ha. O, budgetan kanila. Pwede, of course, agreement nga, na kay porsyento. Right, porsyento sa congressman, kay siya gawin nagpasiugda ng budget. Alang-alag watiro ni mo siya. So, wala gyapon na. Unless, kani proposal, wala ni. Unless, if, we will change the Constitution. Nga dili exclusive original jurisdiction sa mga congressman ang pag-craft o budget national, mga higala. Kisa may mag-original jurisdiction na ang Senate. Otro ma po ng Senate. Kasi kaning congressman, malhin na po ni pagkasenador. Lisod na siya, mga higala, himuon. Lisod na siya may tabo. Kaysa paghulma pa lang sa budget, ingno na kas congressman, budgetan ko ng imong department, ha? Pero ang akong kickback, ana, ingon ani, kung di ka masugot, laing department ang akong budgetan, kay muhatag man siya kickback na ko nga ingon ani. Ana man ang kalakaran din ha sa Congress. So bisag isero budget na nimo siya, ang iyahang distrito, dito man na niya kwaon sa mga agency, national agency sa gobyerno o local agency, dito man na niya kwaon ang kickback. Muhatag man to permi kay moingon man no, si congressman na ba'y nagpagawas aning budgetan ni, nga iba ito kickback, masig kwaon no ni, dinidayon, ihatag ni sa lain. Walang kawala gyapon, mga higala, ang mga Pilipino. Pagkurap ang ato mga public officials. There is always a way how to corrupt the public funds. Wala kayo mahimo diya. Ya karon, imbestigahon. Wala, oy, igor ako nag-approve na, wag yung ko manghilabot, ana. Ang ipakuha siyang kickback, ang iyang chief of staff. Diba? Wag yun, wala yung ko manghilabot. Dapat may imbestigahan na, ana din congressman. Pero wala na, gitawaga na ang ahensya sa gobyerno na ako'y palutsong budget, diha na ako iagi sa imuhang ahensya, akong kickback, ana, ingon ani, ang kontraktor, ingon ani, tagaan. Ana na diskarte diha, mga higala. Mo na giingon nila, ayaw na tag ilaratits, kay butiti kang dako. Taon-taon, balik ta mga bay, humanama ang pipila ka mga pahinom daw. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito Kuyog sa programa nga Issue sa Masa. Kano taon na napunta bunuton may gala. Last winner na to. 5 nga to ang winner. No? So, alang to sa buot mo. Apil sa'yo na kayo nga to mechanics. Maminaw ka lang. Din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Then ay mga
team na to, no, nagasuroy. Tanang barangay suruyo na nila. Ilaan ang libuton, di lang hinon malukop dayon sa kadlaw. Pero kada adlaw na sila barangay suruyon. So kung maaktuhan mo, tagaan mo og coupon, papirmahon mo dito. And then ihulog din sa to ang drop box. Onya may mo kang qualify nga winner sa to ang weekly, monthly o labaw sa tanan sa to ang grand kining unsa ni, no? Kining grand draw nato mga igala sa January 31, 2026. Diin ang grand prize is motorsiklo. Gawas sa motorsiklo, daghang patag mga papremyo mga igala, i-appeal din ha. Daghang winner ana. Daog ka sa weekly mo, daog ka sa monthly, mo qualify pagkagihapon ngadto sa kini mga igalang grand draw nato. Or even nga sa to ang weekly, bisag ni daog na kag weekly, muna og gihapon ka o weekly, posible gihapon. No? Ubay-ubay na ning sulod sa to ang box mga igala sa mga driver. Adto lang mo, no, sa mo ang home studio sa Dalang R. Castillo ato ang gadakbayan sa Davao, pangay mo coupon dito. Pero kada adlaw naatay passcode nga ihatag dinhi karon kay Biyernes draw day man nato, wala sa tay passcode. Ang ato ang passcode ngadto na pod sa Lunes hangtod sa adlaw nga Huwebes. Kay pangutanon ka sa ato ang mga in charge dito unsay passcode karon sa isyu sa masa. May istorya ka dito. Ang passcode halimbawa Jinggoy, halimbawa Laksot, ana imo na istorya. So tagaan ka dito og coupon. May mo kang winner. Sa tuang mga online, pamina mo. Nami in charge nga naga-scan ani. Kaning mga naga-text din ni, naga-comment din ni, ginalista na o nya nay manawag sa inyo ha. No nga naamoy coupon nga appeal sa kining ato ang paraffol nato. So na lang ka simple mga kaigsuonan. Nana ba ni DTI inday kubal-kubal, masigwa ni DTI dire ba, ma-shutdown tani, ha? Ma-illegal tani. DTI permit number. Dapat natin DTI permit number ani, ha? Dapat DTI permit number. Ngay mangutan na yata ning kubal-kubal anig naa ba ni DTI permit number ni. Okay, sige tag was-was ani mga igala, mga illegal nga trabaho sa mga congress, mga taga-DP ug mga kontraktor. Unya kita na sige pud tag anunsyo diri illegal unknowingly. Anyway, sige lang, no? Ato na mga igalang kuanon. Kadtong mga kuan, akong t-shirt di ay gamay ra man akong t-shirt. Next week mo man tong imprinta, no? Nakapalit na ko dito sa Victoria Plaza kay barato. Nakapalit na ko dito. So mga next week mo man na to imprinta. Nindo to ang t-shirt. Ako niyang ipakita sa inyo ha. Kinsay kinsay makadawat anang t-shirt ato asan ng istoryahan. Siyempre, listener gyud nato. Kana gyud mga diehard listener nato dinhi. So gawas nga mabusog mo may gala sa mga impormasyon, mga balita. Napud tay mga ginagmay nga mga pagkonsuelo ninyo. Agi pasalamat sa inyong pagsalig nga ni kanamo ug sa inyong mga kanang way paglubad, no? Loyalty kumbaga, nganhi sa to ang programang Issue sa Masa. Alright, 44 minutos na mga higala. Human ang alas 8 sa buntag. Bob Rosalyn Lagundi. Salamat Jun, maka-appeal ko sa t-shirt. T-shirt, nakakato ma'am. May dagway tunako ma'am ang t-shirt. Pareha rin yung nakita ko, naidagway na ako. Pero media lang, hindi kayo ko klaro kung dagway. Media lang. Pero ito purpose ani is souvenir. Pag abot sa panahon, kuyog ta karon diri, abot sa panahon wa ta kabalo. Basig di na punta magkuyog, at least natay kanang souvenir. Mama Rizal Plaza umawan naglanog-lanog sa Shell Solaris, ang 90.7 Love Radio. Salamat kay niya. Yung mga pump boy din, mga pump girl ninyo, good morning. Masahay di ba ako mo kuan? Di ako mo biyahe mo park sa kuang sakyanan sa may Solaris. Labi na batukog downtown kay perti mga higala ka traffic way parkinganan, no? O kanang mamisita po ko sa kong uyab, diyan ako i-park para dili kay halata. Ay nako. Kapa na kayo, kapa. Good Samaritan, good morning din na. Apila ko dyan. Anang kuano. Shout out sa Lanang Business Park. Mga taga Lanang Business Park, good morning ninyo. Toto Lakbayin, mayong buntag. Maayo unta nga diri sa Davao mag-appeal o protestas Manila. Bitaw oy. Kani mga igala din hinagin magamit nato ang ato ang mga katungod. Mga katungod nato sa pag
protesta sa tuang gobyerno. Tungod kay nga tuang gobyerno mga igala, wala na gyud. Nakita na gyud natong wala na gyud maayong kapaingnan taani. Basin og abos panahon maunlod ta, medium size daw si paring Noni Piroy, medium ka. Murag kuan man ka, murag small pa man ka. Kaning akong t-shirt paring Noni Piroy delikado ni. Kuan nyo ka, makauyab nyo ka ni. Kuyaw na t-shirt, gwapo kayo. Totoo lang, totoo da? Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na ba ikala? Hindi sa ito palagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang, doon na 47 minutos sa kalabay, humanang alas 8 sa buntag. Ang ko ganiha, mahuman to akong t-shirt next week. Kay 5 minuto kadlaw, printahan daw. Kay plantsahon pa man daw to. Kay computer man ang nag-imprinta ato. Yung ako, matagaan ako, labi naglalaki, makauyab yun. Makauyab yun sa kagwapos t-shirt. Makauyab yun, Ma'am Maricel Plaza, Humawan. Again, good morning din na. Patay ka ni Bibi Kali, ana. Lagi. Kuyaw, kay ni ako ang palangging-ging nako. Si Lusa kay ni, Bibi Kali. Neil De Leona, nakahinumdom ko sa June. Ingon, si BBM, we shut down everything. 2025 gaa. Shutdown yun niya. Ang tanang budget. Nalunod man yun. Nalunod man yun sa flood control. Gilbert Bacalya Tabay. Good morning. Naminaw. Didapita sa may budiga dyan, sa may balyok. Uban sa ako ang mga tao, si Ukay o si Arner. While nga nagkural sa area. Uy, usama na yung kural-kural diyan. Ano yung pinsing permit? Basig, magian mo din na karon og taga city engineers, paundangon mo. Dapat magkural ta na magin na ikuan gud. Naagid na kanang fencing permit, fencing permit. Basta magkural ta. Reminder lang yan sa mga nagsige og pamaligyan ng mga luti-luti kana ganing rolats. Dapat ang inyong rolats dili mo ubos og 1,000 square meter. Kay pag ubos sa 1,000 square meter, dili na matipak ang titulo ana. Kung dili ka mo subscribe sa mga requirements sa HLURB o ato ang sangguniang panglungsod as subdivision. So ang consideration, pag ubos sa 1,000 square meter, ang imong lote nga napalit anang rulas-rulas ng baligya, required na nga mulukat og mga permit. Subdivision na ang consideration ana mga higala. So, kay dili siya malukatan og permit, dili na matipak ang titulo sa imuha. Mother title na kutob. Ang problema na og iprinda na sa nagunit, agamata kag morning din na ang imuhang lote nila. Ayaw mo kumpiyansa ng mga rolats. Palita kung niabot og 1,000 square meter. Haron nga matipak na, no? Giovanni Batocael, good morning, lanog-lanog ka sa Maligaya taxi body number 286. Kaning mga taxi driver, di lang Maligaya taxi. Tanang taxi driver na minaw sa ato papromohan ko ni Handos Power Coffee kay hilig man ni. Si Cypress Garcia June. Uyab pod, puros lalaki kailangan pod ang pinsig permit so man. Uyab, yun na ba be? Ako ng bunuto ning isa dire, bunot tag isa. Kani, winner na to, mo na ikalimang winner, paminaw mo. Ikalimang winner, wailain. Si Rosalyn P. Camarillo, Purok 23, Barangay Santo Niño, Tugbok, ning Dakbayan sa Davao. Ayan, congratulations, Ma'am Rosalyn Camarillo. Buragwa pang kay kung madunggan diri nga nag-text ni sa kuha. Diretso siguro ni dito sa kuan. Dito siguro ni, namaguyuban, magpahilom-hilom lang mga igala.
pero dugay na din natong listener. So ako subliwan na itong mga winner, mga igala, 5 kabuok karong buntaga. Rosalyn P. Camarillo, din na sa may Purok, 23, Barangay Santo Niño, Tugbok. Si Josephine Oroyan, Black 2, Puan Talomo, Davao City. Tito Alba Ladijo, Black 3, Lot 6, Rosalina, Bago Galiera. Riel Casio, Purok 5, Barangay 37-D. Out si Armando Cabalies, Balyok, Davao City. So ako ning kuan ha, ihatag dito pero ipabalik ko ni diri sa ato ang kuan box na to para napagyapoy chance of winning mga kaigsuunan. Ayan. Again, congratulations. Mo makasampol, may buntag din na. Kaminaw diri sa sakyanan ni karon. Sa Del Leonor Resort. Uy, good morning ninyo din na. Nagkuan-kuan siguro mo ron diya. Naglangga-langga siguro mo ron sulod sakyanan. T-shirt yun, padayong ko na minaw. Diris Malay, San Roque, Daliao. Karon lang ko naabot. Ay, salamat na. Basta, di taman mo mahurot siguro dayog hapon. So, hindi na yung matagaan ta mo. Batch by batch kay pilar may sweldo na to. Mo man akong gipahimog souvenir na to nga t-shirt. Ang ako ang sweldo. Ako aning butangan sunod parehitong kang Boy Nograles nga through the initiative. Through the initiative. Ito Now, balik ta may galas mga isgutanan Again, congratulations sa to ang 5 ka mga winners. Karong buntaga sa una na to may galang weekly draw. Napatay monthly draw. Daghang pang mga weekly draw nga may tabo. No, dinhi sa to ang Huli Kaday, Huli Kadong, Daog kag Bromulong. 52 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, kani mga higalang proposal sa mga crime watch o mga ekonomista nga shutdown mintras tanto nag-imbestiga ba mga higala aning ato ang kuan gitawag og controversial nga flood control project lisod na ma-materialize. Mulusot gyapon ang mga higala, makapangurakot gyapon ang mga kurap nga mga congressman dinha. Kay i-channel nila ngadto sa mga ahensyas gobyerno. Dito na nila kwaon ang ilahang kickback. Siguro, ang DP di nila ma-channelan kay init kayo ron, pero ang ubang departamento, DOH, diha maigala sa DA, diha sa DAR, NIA, unsa pa ng uban din pwede man nila dito i-channel. No? Ang pinakamaayo ani, dili sa ta mag-approve og mga project. Di sa mga project. Ang aprobahan sa nga pondo para lang sa operational expense mga higala, pasweldo sa mga tao. No? Pasweldo sa mga tao. Muna yung aprobahan. Alma Amahin, mama ni GR Modidi Sabido, din sa may Newtown. Good morning din na, ma'am. Para, gamay ra ang ipagawa sa nga pondo, niya, mag-tunan ba? Unsaon nga di gyud makurakot aning mga kawatan dina may gala sa Kongreso. Hindi man po pwede dita mapagawa sa pondo kay unsa na lang ni mga trabahante sa gobyerno. Aga obligasyon sa gobyerno magbayad sa mga bills. Kaya ginatawag nato mga galag operational expense sa gobyerno. Dapat mao na lang may pagawsan. Kana mga project, mga labi-labi na kinay project mao na. Mao sa nay undangon. Hangtod nga settle ni mga higalang kontrobersyal nga flood control. Pero lagi, kanus apa man na masitel. Nga ang imong ipangbutang diya nga mag-imbestiga na amampoy interes mga higala. Ang mga witness gipang-negotiate naman ni tambalos-los. Ang ubang witness nga maayo unta paistoryahon, dili man hatagag witness protection program ni Tito Soto. Kay maoy instruction ni tambalos-los sa iya Kay sunod-sunuran si Tito Soto kang tambalos-los kay si tambalos-los mo'y nagbutang sa iya din sa Senado gipakuditam mga higala ang mga leader sa Senado. So sa may malauman pa sa mga tao. Muna mga tao karon mudaga na lang mga higala ngadto sa karsada. Stephen Rodriguez, good morning din na. Cat Verde, maayong buntag, shout out Mega World dako daw June pahapit diri kay ngayo may grapple coupon. Inday kubal-kubal lilian na din unsa pa na. Sa FB Live na ko tan-aw na minaw. Salamat kaayo. Kana mga nagtanaw sa FB dapat ikuana ipang-sulat na, ipang-scan na kung ilang pangalan, tawagi, inform them nga na-appeal sila sa ato ang parapol. Para way magmahay. Pantay tanan. Una na ginakong batasan, pantay tanan. Tanan akong uyab, pantay.
Ang asawa lang na ako, hindi pantay. Pinalabi ko na permi ng asawa. Pinalabi permi ng asawa. Ura di ay katong akong amigo. Ang asawa pinalabi, ang uyab pantay tanan. Ang talent permi tag 3,000 pang dungag-dungag sa ilahang binulan sa dika. Pag dungag-dungag binulan sa dika. Ay nako. Kamugyod. Biyernes sa baron. Ay magpalabi ha. Kay dool kita nis buyag-buyag. Biyernes ron. Adlaw nga biyernes mga kaigsuunan. Ugma, di na punta magdungog-dungog. Domingo, di na punta magdungog-dungog. Hidlaw kay ta pagkalunis. Hambun kayo. Hambun kayo pagkalunis. Murag bana mga higala nga usa ka semana dito sa probinsya kay nag-construction. Pag-uli, pagkasabado, hambun kayo. Pag-uli, hambun kayo. Matod pa ni Mrs. Si Mrs. Lay dili na hambon. Wala mahambon. Nga naman, kay giana manipari. Giana manipari ang pagkahambon. May buntag din na sa mga taga-barangay Mulig, Turil. Kapitan Kaloy Clarion din na. O giyang mga sakop. Si Dudong Ihalas din na. Si Tatay Rudy Migueliano. Si Danny Picot, ang handler ni Konsihal. Good morning din na. Naghana sila na minaw, sige apong mga igala, sige ngisi, murag kwahaw. Sige ngisi, sige tutok sa radyo, murag kwahaw. Si Edgardo di Parroco, di lapita sa may ikuan. Alambre, bagong naulitaw. Bagong nang naulitaw, musta nakatuyahang 19 anyos di. Mga bunayong family, amayong buntag ninyo. Alright, 57 minutos sumala alas 8 sa buntag. Si kining Stephen Rodriguez, no? Unahon daw ang asawa gyud daw. Nasa tuwa pa kung unahon ang asawa, naagid kay isunod nga uyab. Kay kung makaunahon ang asawa, naagid isunod nga uyab. Silan. Unta wala muna flood control project. Increase na lang muna sahod ng mga teachers. Para pantay sa men in uniform. Tama bitaw, luoy po di mga maestra ba? Permigil kanunay, mahangir mga higala pag abot din na sa mga benepisyo. Pero kanang trabaho manggod sa pulis. O sundalo, di mampugo na basta-basta. Between life and death manggod na. So ang mayong himuon ani, kani mga maestra nga gagmay sweldo, manguyab na lang mo pulis o sundalo para mulako ng inyong sweldo kay sila naman priorities gobyerno. Kana naman sundalo, army always ready to marry you. Bisag already married na, always ready to marry you. Bitaw luoy po di mga teachers na to, manimaho na lang ang tingkoy anig chok mga igala. May manimahong chok. Ang ilang sweldo perting gamaya, luoy kayo. Maluoy ko kanang mga teacher pod. Melitol Llamos, naminaw kanunay Lunes hangtod Biyernes dere sa Luparan Sulop, Davao del Sur. Oy, good morning ninyo din na mga taga Luparan Sulop. Murag sagingan naman yung Sulop, daga naman kay saging din na. Oy, wa naman tay oras di pagita ko unta ni gusto bitawan ning microphone pero lami pag unta kayo hisgot sa mga issue pero wala na gyud mga igala. Na ay oras dili ato. Na ay panahon dili na pod mag-igo. Una ta magbulag-bulag at tuwa may galang pulong pamalandong karong buntaga. Walay binuang nga mulahutay ibabaw ning kalibutan luyo sa atong pagkamakasasala tungod kay daghan yapong tao nga gusto ug matarong may konsensya sa kasing-kasing ug huna-huna. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hangtod sa Lunes pohon sa magtakna sa amang istasyon. 90.7 Love Radio, Isyu sa Masa. Ako yung alaga, June Bersamin. Sa magkasapa, mayang buntag, and keep safe always, mga bay! Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin.
Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.